Mga kasama, ang pulis nga nagpabuto oy mga kasama patong-patong ang mga kaso ang atubangon ini human nga nagpabuto sa iyang service firearm gumikan lamang sa bangi sa iyang uyab. Sa kompletong detalye niini nga pagpanubay gikan ni Radyoman Jason Amisola. RMN Report. Yes, kasamang Joe, kasong kriminal ug administratibo ang atubangon karon sa usa ka pulis kinsa gikatahong nagpaboto ato sa pagiglalis niini sa iyang uyab. Nahitabo kagapong adlaw no, alauna sa hapon sa may Matina ning syudad sa Davao. Sa interview kang Davao City Police Office Director Police Senior Superintendent Alexander Tagum, gibutag niini nga moatubang sa kasong illegal discharge of firearms, alarm and scandal ug violation of the Omnibus Election Code kung gun ban si PO1 Ronald Brian Maneha uno kinsa sakop sa Mobile Patrol Group. Ito yung first time niya na na-enforce sa itong insidente but further investigation conducted by PNP nagresulta na ito palang taong to during his training days na-return to unit na to or na-RTU na because of his yung ganito ring attitude, nagmaoy, naghanap ng away pero wala pang baril dati kaya hindi nakapaputok. Kaganiya gihatod na sa DCPO gikan sa Talomo Police Station ang maong pulis. Diin gikasaba na sa kininitagong bahin sa iyang nabuhat ingon man gipailawom na sa inquest proceedings sa DCPO. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Jason Amisola, Taas RMN.